Rapolo, laglag para 3. Ikaw ano nga battle karang gabi na? Alex versus Climax, pagpakato! Dahil salamat Azul to Sulbuwa sa itong venue karon. Musikong Turbo Hectic ni Boss Mayon, Ann Savage sa 2. Ann Savage, ang salamat ninyo. And DJ for the night, Daiho! Daiho! Solid, solid. Sa akong wala, AMF, TKS, give it up, Alex! Summertime Saga represent. Kung sa akong to, gikan Panaga, give it up, Climax! Yo, Climax. Ninja Bagets. Negativity Lopez. Lupad! Mexico Ritos. Manang Quintos, daog si Climax, pili niya nga sa una. Judges, 2 minutes, stricto to sa oras. Mili ka tanan. Round 1, Climax! Game, game! Game! Sa mga nagtuong mahimong classic ni nga battle, isang kamot bisag wa pa mo'y basihan. Sige, salamat sa tanan. Flip top MC din na akong kontra karon tan-aw na tugunsa sa kaangayan. Game! Alex, respeto. Usa sa mga gihangad sa nagsugod pa lang sa pagbatikos. Mga panahong lipay na kaayo. Makadawat lang og tagad bahalag pinugos. Why question sa imong pagka-hip-hoplex? Masabtan rati ka. Akong punto lang ani ron ang pamaton ka nga sa kadugay na nimo sa eksena. Naabtan pati ka. Ha? Pero lisod daw akong maagian ron. Mauypong nila sa GC. Akong pangutana nga nung lisod man nga sa initial pa lang namudaan, klaro ng CA, AC, ha? OCA, AC, ALX o Climax angay na bang mag-abot mga amigo. Murag eksena sa IMAX kada tira makapanglimbaut sa balibo. Kay dini basta magpapilde. Ilahan ang gisiguro ay ninyog kalimte nga nailiyon og Monchita sa iyahang luyo. Cerberus sila dinhi sa liga nga Rapolo. Ang mobatelo sa ka-MC nya magsuwat tulo ka ulo. Pistado ng galawan Lex ay namigisud pa sa bulsa. Gipildi magani kas mo piyok diri pa kaha sa hunghong nga maning ka. Pero speaking of Leon og Monchita, siya sa daw kay Lobo alangan. Nya ako kay Vampira kay Taganaga mauypong sa kanahan pues saktong karon kay September 1 kaunirong Lobo sa Vampira pag abot sa bag-ong buwan. Ha? Kay dini basta nga rap battle. Dumot ang pagsugat kada bintana magsuffer. Gubot na sa gubat mga tatsa di magmater. Mga dunot way mougkat murag imong pagka-rapper. Mabaw dali matugkad parihuming mga puncher para sa naamoy alamag iyang sukmag makabunog akong punch makabangag kayata. Tao niya Alex, kumusta ang pangandam? Dugay nakas-flip top pa basig mo angles sa kagpareha sa uban nga ang Climax parte sa storya ungo kay Taganaga buhat-buhat nga ghostwriter issue bot ni Makata. Baligo na ako Lex, dugay nakas-flip top ipakita imong pagkabitirano taga-emig mga angles nga bag-o para di minimo mawagtangan og respeto. Yo! Niduwa ra ko aning tournament kay wa na ko'y budget. Huy gago, di ta mag-abot kung di lang ta ka-bracket. Yo, Jan Leo. Yun sa hindi mo paghimo ning duwa Gitagaan ko nimo bag-o pampataas sa akong kumpiyansa. Nya kinsa ning kanahan nga walay future ang nidasmag. Gustong magpasikat karong gabi una kay di naman maabtan pa og buntag. Pwede ra manunta umot chill, di na kinahanglan pang muhansak pero at least tagaan na tog thrill kay naabot na ta sa Climax. Kamusta Climax? May tag-imong ipakita ang imong pinakakusgan. Wa sa nagbiga ko nimo ha, pero makainomdom ko si mong pangalan kung hapit na ko magulan. Speaking of gulan ay pagdali Brad kay set up ra to in town na kung pasabot kung ako maabot sa Climax camshot mabuthan ka sa naong. Top tier shit ingon ani ni Kalawm. Ni dive ang amaw wakatunga sa babaw kay nagpataka lang og saom. Ako sa sobra kasalbahis maka-turn off niya gown kung nakay daghang bright ideas ako nay bahala nga mupawng. Og utokan daw ning amaw. Maong daghan ang nagukod. Sige, suwayig dagan kaw. Bala na ang musunod. Butangan ko nagbala ang imong ulo para magamit pod kay unsay gamit sa imo ang utok kung walay sud. Sa gyud ning Jan Leo. Kay gusto siya nga ako maninood. Pambawi daw sa mga niagi na akong duwa. Tinuod man sa gyud. Kamo ra man in taw na kung gihuna-huna. Inga na ko ka-dedicated ninyo. Gituyo na ko nga magpapildi sa isa buhay para mapatay na mo og limpyo.
Balay na ako, agrapolo. Bisita ka mo din he. Pwede mo mag-feel at home pero ayaw pagpalabi. Basin ninyong kalag, masaag, ug nya, di na makauli. Kay kining balaya na as jigsaw, di na mo kagawas mga buhi. Uy, basin mo ingon ka. Nga ikaw tong survivor kung ibasin nimo sa salida. Ang pangutana nga nung makasurvive man ka sa kontra nga dili man ikaw ang bida, tanawa. Gipaningot na ning buang, gialimutan baka bro. Natural makabati gyud kag kaigang kung imong atbang nagkayo. Bagting gyud ni ron. Nukaran ko ging ani ni Jan Leo kung ako na ang gutmon. Ting! Dungog mo ato, moto'y tingog sa rice cooker kung luto ng kanon! Tang! Yo! Kanto, climax! Yo, wani ka butangan, bisag asa pa isod. Pildi ka, wani dagarason kung pildi jud. Ha? Yo! Bulol kay mong ar. Bisag kinsay pasultion. Ingon si Fangs kung magpakita kas imong lines, bulol sad kung iyan ang basahon. Gikuha kas probinsyano. Pero sa gabal imong ar maong simot ang napili. Kay unsa nang dog mo syagit kag kardo. Pasilain ang mulingi. Pasilain ang mulingi. Pero di daw kay nana sa una. Nakuha na nimo sa bisyo. Maong karon ug moingon kog di maklaro imong rap, double meaning na diretso. Ha? Kay sayang imong lines tungod ana imong delivery good. Kaya ang imong delivery good, dili very good. Ha? Dili very good. Ha? Maong dapat na nimong i-priority. Murag tikita sa sponsor. Kay imong R9 X, murag reseta sa doktor. Ha? Reseta sa doktor, ha? Nya kusog pa kay mo gun bars. Mura ka gago. Ay kung hagita sa gun bars kay diha ko mas delikado ay pangutana og ngano lahi ni kung mo trabaho para layo sa kaso sa kasarado na ning karaho. Inigna na sa kwarto nga sa amo bang mama sa pano. Kaya ta. Mama sa pano. Ha kay mong gun bars pang barangay tanod. Kay sa gabal ang arpre. Ari ka sa kung gun bars mo tahod kay nag-army. Ha? Kay sige ra kag hunat pero sablay mga tira nimo. Timan ibisag wa nakasagubat ang armas importante nimo. O ang armas importante nimo. Ha? O ha? Ang armas importante nimo. O kumusta ang isa buhay? Gi-shoutouts ko nimo. Yo, real talk, lagot na kay Spangs. Ay, wa na lang daw siya ni battle sa gubat para lang ato. Ha? Pero pasensya daw AMF, sa laglagbara na lang siya musabak. Kay numdum nung kuslines ni Marshall da, mas applicable aning giahak Maria Cristina Falls. Kay sa imuhang flow, kaduha ka matagak. Ha? Kay nagkakurni mga estilo nimo. Murag pang ay dilas alas. Timan karon di na magsilbiyang joker migo gamit na ako dilas alas ha. O pasensya AMF kung kamo kay nangaangin. Gipakita lang ako sa inyo ka grupo nga mura siyag LRT og MRT. Kay kinahanglan na og train. Ay. Yo! Kaya pagisita na po akong ar. Wa paghihapon ka na anad ba? Ingna lang ko nga nasuya ka kay di ka cute mo storya. Yo, round 2. Balikan na to tong unang duwa ni Musrapolo. Luya bataa. Wa tungahan ni Jonas. Wa katarog perform gibugal-bugalan pag ni J Black. Na pinaana pa buti atong duwa sige mobawi lalaki ko. Black kay mo storya sunod duwa pildi day ito. Dipildi ka ni Cloud9. Katungwa mapurmang naong. Kalong-alike mong mo ato, wala palang kakahibaw. Pasensya na Jason kung nadamay ka. Bisag na lang ka din ha sa crowd. Ingani lang po magpasalba ang bala maabot sa cloud. Ug wow! Ngan sa imong grupo kay Ninja Bagets. Nobody's better. O Rhymers in Crime. Oh, why? Rhymer di ay ipachupa ning GI para masud sa clan, nadunggan na ako imong kanta kuyog mo ni Penpluma gi-release bago lang nainggan nyo ko gamay ang title di ay sa kanta Matsalam nasa lyrics dito nga salamat kayo ma, salamat kayo pa karon ako na po'y mubawi sa atong pamilya may gani ka na kay mama na po kay papa. Din ako nasuya nimo. Pero mangutana lang ko ba?
kung saan man nimo pagbawi nila kung wala pa kay trabaho. Unsa na makapalit na kagbalay og sakyanan ni daog nimo sa Rapolo. Yata pilay premyo ani de 2 million. Pero ayaw og kabalaka. Maabot ra na puhon. Kay kung makadaog gani si Leo sa loto, iyatang ampunon. Pasabot ana, kamo ni Cloud9 legal na nga magsuon. Leo, ay na lang kog apila kay nanay unang nakaampon. Ni perform ka sa usa ka event, di ba? Katong sa inyo ka, di ba? Kulog ni Aklas, ikaw, og Stilo da Vince. Fuck shit! Manong nagtapok manin tao ng puros mga offbeat. Pataka na lang og rap, ang usa pataka na lang og sagit. Unsay tuon ninyo sa beat ha? Background music. Wag yun makuha. Bisag gamay sabay lang ba? Ang mas nakabati pag yun ato, napagit sa mangon nga babae mo ingon og high climax, Mikey ka. Kaya di na ko time. Yo! O, sa rhymer ko nagsugod. Pero ay kabalaka, hindi ko musugot nga rhymer ako kutob. Ha? Nya? Yo, kay grabe ni magpasikat kung nay chicks. Aron ingnon lang siyang nice. Sobra kabugo ni Alex, nagpabugnaw siya Red Horse. Gamit ang duay ice kaya ta. Yo! Nainangot ta na nga numan ka Lex. Nanambok lagi kapag wa na'y ka-sex. Niburot maayong aping ug tiyan. Kung pakalitan mura nagsikleswan. Ay! Butsigang. Yo! Nitambok o gamay. Og nitambok ka grabe. Kayang tambok na kubay, sa imong tambok giatake kaya talawasa. Mga ugat wa nagatupong. Ako kay sakto ra sa kaon, ikaw mura nagnanghupong. Kay di ko mahutdan og angles nimo. Bisag adto pa ni duwaon sa Skyflex. Sa kadaghan akong butas nakita nimo para nako dali ra kang balion. Skyflex. Ha? Para sa battle ninyo makata, grabe kay kag tripping. Sa imong round 2 niingon ka nga, mga lines niya walay connection tapos hindi ko mo konekta. Ha? Unsa to? Double meaning? Walay connection tapos hindi ko mo konekta. Akong utok kay nabungkag. Basig mo ingon ka nga, ha? Imong punches kay manukmag. Yo, pero seryoso. Yo, seryoso ta. Kinsay love sa ilang mamagpapadri maglangas bi. Kinsay love sa ilang mamagpapa maglangas. Oops, nga ano man ka? Aw, udi ay sa. Ampo na gani ka, wa pa dyan kay mamagpapa. Oops, ampon. Linya nga sa una pa, di ni mo kayang dampon. Ampon, butang nga pirmi ni mong atubangon. Ampon, tawag ni mo sa tanan, bisag asa ka pa ingon. Ampon, sukad sa una, di ni mo madawat hangtod karon. Mismong imong kauban sa call center na nag-ingon nga, tubaga ampon! Tubaga ampon! Yo! Tubaga ampon kay real talk kung matapik na kada battle awayang mata kaluhaon. Mauday batang yubek kay dali kay pahilakon. Ha? Maong sa kapildihan wa na kay mahimo bisag kapila pa i-review. Maong kaning batang yubek makaingon ni Rog Tabang Cebu. Ha? Ug sa kadaugan si Climax na ang paabuta. Puwira na lang kung baliktad ang tanaw sa mga judges sa atubangan. Kay nangabuta! Yo! Time na siya ni Alex! Ano kayo nabantay ang binuot niya ba? Siya? Ampon na gani ko, wa pag yung mama o papa. Saan din ang ampon sa inyo ha? Diba? Yo! Ayaw pagdahom, nga mas labaw pa kas taga Cebu, abi kay nga ay boardwalk ng inyo ha. Diba ilado man inyong lugar tungod sa mga makahadlok nga storya? Daghanog ka babalaghan, kay lagi kuyaw daw ning ilaha, wako'y pake sa ilang lana.
Kay kung maigo ni sa akong uppercut, makakita na dit mo nga na ay mulupad nga taga-naga. Magpaka, pare sa ungo, magandam na kong kalawat, bisag di ka si Jesu Cristo, ako'y mutunga sa imong lawas ka na ako, di ka katakas. Kapuyo ning manananggal kay haguon ratika awa, ikaw karon ang gibalbal nga na dapat ang banat. Kumpara si mong tira nga bati, mura ag 50 shades nga gikat ang climax way lami. Sakit ang pagkatagak, bisag sa first round pa lang ang laban kay di ba ang climax the highest point, maong taas kay kag tagakan niya. Ikaw dayon ang giatbang, kaluoy ba nimo dong? Ing-ani kumanghasi bisag dili pahubog ug kung imo ko si tahon atong nabuhat na kos gubat pildi nakadaan by natural magsagit-sagit yung ko dito di ba nga flip top magingay. Hi. Bisag unsa pa inyong isulti kanako di na magmatter. Ang importante di kumuhunong di magpastan sa mga basher Dota line pambata ba para lang ba sa mga bag-o nga tubo. O mura ni Dota kay kinahanglan patyon sa tika para maingnan lang ka og bugo wa paghihapon ka agets do wa paghihapon ka kabantay nga maungwa katungahan ni Jonas nga demigod kay gipadana lang ang godlike. Ang ungo giatbang nga Ginoo. That's right. Kay paras mga relihiyoso kini kay fun fight. Di lang ta magkumpiyansa kay basin barangon tas giatay. So gamitan nimo magic spells ang barking suwayig makaduot bakabay. Manata sa Dota, ikaw na pud ang akong humanon. Paspasan ta ning duaa kay para makatagay na ko dong. Tanaw, pamati na ako murag nindot gyud tuiga ba. Murag dili gyud ko mabitin. Basin pa di ay ako ang ma-champion ron. Unsa ka ang feeling? Pero kapoy naman og battle oy. Di naman thrilling kay first round pa lang wala na climax diretso na ta sa ending. Yo! Diba na ako si climax. Wala na ni vitals. Unsay kinsay niingon nga kaduha ko mapildi karong tuiga. J Black kita kits na lang sa finals. Time! Give it up, Alex and Climax! Rapolo, laglag para 3, kanong mga battle karang gabi una. Alex versus Climax, pagpakantong balik. Sulit. Dahil salamat asol to Slubuha, Turbo Hectic ni Boss Mayon, ang sabis sa to ni Maman. DJ for the night, Daiha! Judges decision, advance sa tournament, 3-2, Alex! Sulit. Alex. Asa mo buhi? Pasaos ni Boto ni Climax kay round 1 para na ako ba tayo sila din round 2 nilabong kamay si Climax din round 3 para na ako tayo sila Climax sa pasar nag-isot yung judge ni kay bisag din sa nila pwede mo makatama i-base na lang ako sa kanang stage presence kana pag-cover sa mga lines para ako makatawag si Alex Zeus! Kasi sa Spotify, ang 7 round ako, round 3, mas grabe kayo ipakita ni Alex. Isa ko sa mga niboto ni Climax kaya nga naman sa round 1 kabantayan ako nga gisabayan ni Alex ang energy ni Climax to pareha sila hinay dito nga part para na ako mas daghan og nabuhian si Climax sa 2 ka rounds nga punchline sa mas naigo siya sa round 3 nga katong angle ni kuan niya so akong giboto si Climax pero kung ratya pa ni Alex magita ta minus Go Renzarus, round 1 para nako kang Alex, round 2 kang Climax, grabe to yung grabe ka creative niya, round 3 murag na nice Climax ka to yung ampon niya, yung si Alex sunod na yung 1-2 punch so Alex